gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Maribanag, ada ka din ni Parinteng? Awan, ada na panan na, Pari Badong. Ijay barangay hall manay, maray. Saan? Nagsibog itimula na adanggo. Mabalin ka di amapan mo pala ngayaban, ta umay ditaw, maray. Anya? Ay, paglakid din ta nagtubo na gito'y adanggo. Enteng. Apay ngay may ka? Sinurot kan Ada ngamin ijay balay ni Pari Badong. Apay ka no? Jack Ambo. Ang kuna namit amapan kakano iti ayan na. Yan nga tahti bagana. Ay, Jack Ambo importante siguro. Taapay apapaayaban na ka. Ala, umuna ka. Sumaruno akto. Masaya tayo may ka, pare. Ay, anyat ibagang paray. Kas makita mo't pare. Aday kam kong harap. Ada nga agpaisig mo. Ang nagudwa mo tin. Uminom ta pare. Awan ka duwag nga uminom mitihara. Ay, unak noon yan ti ibagam. Day talagayam. Pangasim kumabot na pare. Nanggayan na. Uray italay. Ala. Butoy ta, tumagayak. Itangad ko ba sito na? Kurang pa na ita pare. Agtugaw ka pa yung amin na. Ay. Jak pa inalpaster aramidak at trabahok. Nagadungal do pare. Malay, busa mo na ita napatay. Na. Ay na. Nakatulog ka magayam dito yan, maray. Ay, wan. No kayat mo. Iturog mo pa lang dita sofa, Pari Badong. Ay, saanan maray? Ni parinting ay maray. Apa nga awan mo tay? Napandain tuloy ti araramidon na. Ay, tulo ko parintingay. Tapi nanawan na kiday. Ala, iturog mo ba'y tasakan to agawid no makariing ka, Pari Badong. Ay, maray. Kwarta man dita. Ay, apay ti kwarta aya. Nagumatang iti arak, maray. Tanay, naibusin na ito'y arak ngayon inumumay. Anya? Gimatang kamanan iti arak. Ay, awan bibiyang mau. Tasaan ko madaw-dawatin king ka, tigagatang ka. Imutang ka, kasta? Awan bibiyang mau, kunak maday. Saan ka lang arudan nga ikan iti kwarta? Ang iremedium lata. Trip ko nga na, tuminom. Day tala ti pagalistuam. Mabaybay ang payan dagiti mulam iti bangkag. Ay, makaring-ring ka mo launa yung tuyang. Ay, rumwara malagay. Enteng, inibus mo kano amin nga arak ni Pari Badong. Isu adi mawat kanyak iti igatang na kano iti arak nga inuman na. Anya, kano basit lati intagay ko. Anya? Isu pinanawak ta amok tada iti utak ni Pari Badong. Ay, di mawat kit din iti kwartakan ka. Tapnula igatang na iti arak. Ay, kasanon ngay jay kwartak. Ay, singirim ton Ay, adakat kastan. Ay, sana mabalin. Manuti dinawat ni Badungken ka, Maribanang. 2 gasot a pisos, marituyang. Anya? Ay, bayada mon. Kasapulak itati kwartak. Ay, makapasuron day di abadaw. Malawunan maray bayadak. Ngaminton maminsan, di munton ik-ikan no dumawat. Sige, maudi day jayan apanangted ko iti kwarta. Nasaya at maray. Amangan no adamot utang ni Badong dito'y tersina, marikwanang. Awan, maray. Masurunak tamapan meten dumawdawat kini Maribanang iti kwarta. Ay kat ikam ngamin iti kwarta na. Day tatisan amabalain. Ngamain, igatang na aming iti arak. Tapno amom maray. No adda maigaban na kwarta, ibusin na aming nga igatang iti arak. Maibos na nga tamat no igatang na amin ti kwarta na iti arak. Ay kat mga yaba iti kadwa na nga aginaw.
Damat kami abot iti arak, tataba daw. Wait, nagapuak nga ron dita balay. Ay, kaduan na mga uminam ko arag. Ay, sapay nakagpasada ko ma. May amaw na ita pasada dita. Kaduan na kiday nga aginam. Basit mo tanti karga day tayo gamu abutay. Ay, kat gumatang kamutin nung maibos day tayo. Alaman lang ngayon, pagustuhan kayo, tataba daw. Ayaw. Gumatak man iti dua buti nga arak, kagawad kwa nang. Awan nga rod lako nga arak. Amo mo't maiparit, dayta. Amok nga glaklako kayaw. Isu alakwanda kaon. Anya, Sana balay. Saan mimot nga inuman dito isturmaw? Yahawid ko mati di balay kaw. awan nga rod. Sa anak nga glaklako iti arak, period. Anyamat tayo. Kunaknuad na. Sige. Mapahanak nga ro di ilay. At ginatang mo nga arak, warap. Daa siyempre. Mabalin ayamat nga awan. Ay, uminom tang aro din Sige. Rugihan tang arudan tataba daw. Unyayam, at ka di tarakan mo di tamanaw. Napay ti manaw. Ay, kat pulutan ta, nagkapoy ka. Sige. Para check ti may sa manok ka, tataba daw. Day, taman ko araw. Agpan nagtaitan nga uminaw. Kit numabartag ta. Aw. Kanya teramidin tataba daw. Ay, kat iturog tamutin na. Ha? Inton makaring ta. Ituloy taman ng tuminaw. Anya? Sinakumot nga abuno dagita, maray. Wan, Kapitan, urayag ti tricycle ni Kwaraw, tailugan ko kuma. Da, apay awan di pare badong? Awan nga raw, iso asya ako na ti agabuno ka dagiti mula, may. Anja. Ay, apay saan pa nagawit? Kat nun napan ije balay di na minsan kat nabarbartak. Pudno ang nagaway, ang rimwarmanan adakaws, kat saan ang nagaw-away, Kapitan. Aya. Kasjay ni Badong, no inruginan tinaginaw, may sa alawas ti palabsin na, santos humardang. Itaman pa nga awan ni Kwaraw. Agpasada kumamit. Urayak ta itulod na kuma. Mapanak kumamit ije papanak. Nagpaili di kalman. Tama pan ka no gumatang iti arak. Arak! Ay, Panagkunak, adda bisita na iti balay na. aya. Payman. Indakman kitaan ije balay na. Nasaysaya at paya, Kapitan. Tapno mamwam no adda ijay wano awan. Ay, damot dito ni Kwarog ang nakaturog. Ay, naggalasan tila na ang nakaturog. Ay, shh! Kwarog! Sa pagkaiwara mo tinaginumanda iti arak. Ada pa'y ulukan sa katimanaw ang nagkaiwara. Hoy! Ay, agreein ka! Taal dawad! Ay, hoy! Ay, da kayo matgaya mang kalinteng. Isumatla di ka mauray. Ta, ada ka dito nga barbartak. Ay, angkay. Naggurugit pa iti unag ti balay mo. Ay, na po. Ay, nagbakwar kayo pa'y. Esos na isbuam sabit ti pantalon mo ga po iti bartek mo. Kaduwak ni Tata Badungan naginamang kag. Ha? Ang mawan mo't dito ni Paribadaw. Nagpakada kanyak. Amapan ka no iti may sapas ka. Iti kabangi mga barangay. Anya. Kunak man no napan ka iti papanam, inte. Ay, saanin ata nataktakak. Anya. Nagtengak mo't ni Kwarog ijay balay na. Kastaw na iti bartek na. Naginumda ka ni Paribadaw. Aging gaadinan kabailan ti bagina. Sakpay ka tinagdalos iti unag ti balay na ta nagrugit. Ay, una yan. Piman akwarog. Taawan mga sikasuken ko na. Masuro na ka ni Paribadaw. Bartekan na ni Kwarog. Kalpasan na. Panawan na latan. Sakpay ti kakaasya ng asikaso. Ay, ano inteng. Anya nga road. Ay, may parit lang arudan ti aglako iti arak. Gumatang daa, ije ilay. Nakita
Tam ni Badong ka, marikwanang. Ay awan mo't nakit-kita ka ni Kabadong. Na, 5 nga aldawon tinapalabas. Di pa'y nagaw-awid ijay balay ti salbag alaklakayan. Kano ko na mamakalawas ti panagin inom na iti arak sa sumardang. 2 nga aldaw pa'y ati palabsam. Ay, ti sinalbag alaklakayan. Maumuma ka talagan, maray. Ay, Into lang na siguro na ati panagin inom na iti arak. ay na po, tagbalbaliw kumamutang ti asawa. Nanatuyang! Nanatuyang! Napay kwaraw. Ni kano tata ba daw? Binugbog da iti agtutubaw. Anya, sa dinaw. Sa dino pa'y kuma. No di ijay napanan na apas ka ni kabangibang nga barangay. Gong ko na. Nagkuna nga may. Pangasiyaw na natuyang. Asawa yu day jay. Ingkay kitaan kuma. Ay, malaman lang ang mabalin ka day nga itulod na kwaraw. Way nanatuyang. Ay, just kiki, di dagijay nga agtutuba. Basol mo Apay nga min amasuron ka. Kun manggulo ka, nusanda ka nga igatangan iti arak. Awan respeto da iti kaskanyak. Idin to talakaya ka. Ay na, sa bali, tandag iti agtutubo ba daw? Awan ka babain da Ay sumardeng ka man. Si katiawan babain na. Tauray nalpasan ti paskan. Adda ka pa'y lang ngamin nga agin inom. Kun agpulpulutan. Anya. Kawan, mala, agawitan. Natuya, ipanak kumamit na di ospital. Anya? Apay, di ka masyang kanyak. Wala lang nagbukol ti moving ka. Para day talang mapan kay di ospital. Ha? Urayam, umpas lang day ta. Anya, ay just kikamit. Kaya mo mataya ka. Ay, no kailala ang tibiyag mo. Saan ka mapan agrikos-rikos di tangag barbarta. Ay, Agasam ta makalawa sa panagin inom ma. Nayunak tupay tabukol mau. anya. Agdarumak iti napasama kanyak pare. Na, agdarom ka. Kinusi kamat kano ti imo na dimanog. Ay, uray pa'y. Idi na ibos ti arakan pulutan. Ipilit mo kano agumatang da. Ay, saan napuno da ita pare? Ay, di mo man ipilit. Taado ti nakakita. Ha? Mangipabain ka. Napan ka lang nakipangan. Ora di na ka inaw-awis. Naggulo ka pa. Pare. Ay, agbalbaliw kan. Maditikas taga-aramin mo. Sige pare. Saan akong ngagdaram no kastamo ilang? Una. Kin pangasim. Ta isardeng mo. Di pa nagbarbartek mo. Ay, huwin pare. Isu nga ron adyak kayat nga aglako ni kagawan iti arak. Gaputa makitak. Kitawan pa ng kontrol yaw nga umin-inaw. Ay, ipapilit yu pa iti kayat yun. Ay, di kagdanag pare. Manipod ita. Liklik ka kaunti uminom. Una. Nang runa kat di mo amaw ti ag-kontrol. Ay, agkasam na ita. 1 week ti pa nag-shot mo. Malaksid No, kayat mo ti maunat. Ay, saan mo ta pare? Talaga din ton maulay. Ka iba may sakon, ti agtrabaho iti bangkag may pare. Very good kasta. Ay na, tatabadong. Saan adakas ti uminom? Basta lakit di saan analabas. Alasigay! Ditan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesya Tumlit. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basi. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.